guys, welcome to another vlog. Kaning nga vlog is mo ni katong nga tumig Balwerte di Argao pag June 20 last Sunday. So before mi nitog Argao nihapit mi og Carcar City kay saya may minigikan ni matamig mga 6 AM. Then taas pa kayo ang biyahe pa doon sa Argao, so hunong mig Carcar para makaugletson kay ang Carcar is usa sa mga best lechon diri sa Cebu. So mo pa namang breakfast. And then next is ngadto mig hapit mig Simala Parish Church, which is nasa Cebu nga. So magian naman ni namo if padong mig maadto mig Argao, so ni hapit na lang sad mi. And then kani nga linya wala may kabalo nga ang kanang linya para ra din sa hawk. So kanang hawk is para nang mo gunit ka sa Birhen, mo tan-aw ka nga mo gunit sa taas man gatong linya. Then nakadungog man ko sa akong likod na nangutana nga ang kaning para linya daw para doon sa hawk. So mo to naglakaw na lang mi kay ang purpose sa diri sa simula kay dagkot ra o magampo. Pasalamat sa Ginoo. Pero ang Simala kay stricto naman kayo kanang since nag-start ang COVID, i-strict na nila ang sulod sa Simala. So ang Birhen ilang gibalhin sa ubos hasta ang dagkutanan. Pero nagay pa magmisa pero sa ubos gihapon siya. So pag sulod na mo sa Simala is kailangan juga og face shield og face mask mo na permining mo permitted doon. And then ang nakakuyaw lang sa Simala is wala siya social distancing dagan jud kay tao. At timingan man pud kay Domingo pud siya. Nya Father's Day pa gid, so masabtan siguro nga daghan kay tao, gubot kayo. So mo na ang dagkutanan nilang ibalhin sa ubos, so dili na ka makasulod gyud sa Simala, maka picture pa ka. So dira na lang ka kutob sa ubos, na diha na lang ka sa ubos kutob magdagkot simba og maghawk sa Simula. And then sunod is tadeng abot nami sa Balwerte di Argao. Nara siya dapit sa syudad sa Argao, makita niyo mo siya. And then pag abot na mo sa Argao is Russia private resort kay wala jud kayo tao. Abot lang anong wala tao pero kami ra jud tao, kami ra jud customer lang gi-handle dito. And dako siya nga resort, na siya room, na siya wala siya restaurant, nara sila cook, order na kag pagkaon, pwede ra ka order if gutom ka, pwede ra sa ka mag-day use diha. And then wala sila swimming pool, na sila jacuzzi, bubble bath may tawag nila ato. And then doon lagi siya dagat, manaog ra sa ubos, pero dili siya white sand, pero di upo siya hugaw, sakto lang. Igo ra ka ganahan maligog dagat or ganahan kag mas cheap ng maligog dagat. So ang entrance ani sa Balwerte di Argao is 100 pesos per head man siguro. And then okay ra siya. Nindot siya dadon nimong barkada diri, dadon nimong family, mag chill mo, maligog mo dagat, good for a day lang. And mo na ang jacuzzi na sa left side, katong nakita niyo na color blue nga color blue sa kitabo nila na, pero ana sila hotdan do sila bubbles or I don't know sa tulang gingon mag jacuzzi on tami, then wala man sila jacuzzi. So mo to sad life. So karon is naglakaw mi padung sa ilahang some sort of karaoke room kay boring man dito rin may siglingkod nga or walay na may hangin pero murag boring na kay siglingkod dito mo to nakadungog silang mama. Ganhan pud silang mama nga magkanta-kanta, hilig kay sila karaoke. Tag 150 man siguro to per hour ang karaoke, kalimot ko. Pero overall nindot jud siya nga place. Dili kay sa wala kayo saba. Awaon pa tao sa kamera pa tao dito. So wala kayo tao gid, kamera jud ang customer dito, so murag nahog na girent na mo ang whole place. And then in terms of security, wala man nun sila CCTV and wala sila guard sa ilang gate kay ang ilahang gate is
open ra pirmi and then wala magbantay, so igo ra mi ni sud. And then nasud po, pero ang sakyanan na pud sila parkinganan sa sulod, so safe ra sad. If mag-commute mo, pwede ra sad mo mag-commute kay naa siya sa syudad gid sa Argao, so pwede ra mo mag-tricycle or magmotor mo padung didto. So di man kay siya layo-layo pud kay sa syudad. So nanami sa second floor na diri ang karaoke, napod siya balcony gamay para sa gawas, chill mag-inom mo diha, storya. Nindot pod siya kay na yang mga furniture bitag is made of wood. Then mura siya pina old style design, kay ang ilahang design pod diha kay mura siya made of stone house bitaw. So mura nagkaraoke rami, nabot mi sa Baluarte mga 1 AM and then 1 PM and then nagkaraoke rami straight for 3 to 4 hours kaya wala mami mabuhat, pero naligo sa mi kadiyot, igo rami man naligo, mga 30 minutes siguro mi naligo. And wala ko naligo kay ako may mag-drive, basing magduka ang driver, so delikado kay na. So iguro ko tig picture nila, iguro ko tig video nila. And then nawali mi diri mga almost 5 PM na siguro. And then dapat may mauli og sayo kay layo-layo para ba ang biyahe padung Cebu. Lapu-lapu gyud. Dili gyud Cebu, lapu-lapu gyud. So padung na may uli ana, and then wala jud siya tawag gid camera gud, pero nato isa nga customer ni abot late na, I think mga magstay in na sila for the night. And then mura gid na isa ra gid ka buok, weird jud kay Sunday, nag-expect may Sunday dagang tao, pero overall okay raman siya no. Among last stop is a Theology Cafe, which is located siya sa San Fernando. Kay gabi naman kayo nga gutom na, traffic pa jud, so nangaon na lang mi diri. And then mo niya akong mga usa sa favorite na ko mga cafe sa Cebu, ang Theology Cafe. Dagan po siya branches po na po sa Mandawi, Liloan ug Manglanilla, pero mas duol man ang San Fernando. And yes, dami kilang pagkaon, paspas ra kayo na serve, buton kayo ng crew, ganahan kayo ko sa place. Nice jud kay siya nga place guys, just ato nga mo. And mura na amo ang travel for Sunday vlog. Thanks for watching guys, and see you soon on my next video.